Maying adlaw kaninyong tanan, mga suking tigpaminaw niling tulumanon handumanan sa sukawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kagi. Ako si Joey. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Raining in Manila. Mularga kog Manila, bay. Ay pagmuuban ka na ko. Bagus sa mga ganito ba eh? Mag-apply og trabaho aron magamit nato itong kurso nga pagkasiman na dito ang daghang ka-applyan, bay. Oo ba? Oh, Huwag kit pamliti ba eh? ay kabala ka. Ako'y bahala nimo. Ha? Ako'y bahala nimo anang bahina. Kung musugot lang ka. Usa pa, na ako'y kaila dito. Makatabang siya nato. Sure ka? Oh, lagi. O nakaayo, ang nakaayo lang kay makabakir siya nato aron makasakay punta. Kung interesado ka, ignadayan ko. Aron nga, may sigutan di kag-apil niya. O sige, sige ba sultihan sa ako ang akong ginikanan. Mularga kag Manila? Oo ma, ato ko dito mga apply sa para sakay na ako ba? Para makasakay ko. Nam ko na'y bakir na mo dito. Ay, kung mauna, nak. Sige. Tagaan na ka na mo ni Papa ni mo o mabaw ni mo nga kwarta para sa imong makaon-kaon dito. Panawag yun. O pa, ma, isaari ko ninyo. Hawason ko yun ng atong pamilya sa kalisod. Og pon, kung makasakay na ako na sad mo pa eskwelas kung mga manghod. Salamat, nak. Salamat kayo. Lauman na muna ni mama nimo. Mao din ni Manila bay. Kubay. Mani, mas traffic pa sa Cebu, no? Lagi, dagay kayo mga sikinan. Oh, dali na. Sakay ta ng jeep para makadto na ta sa atong stayhan. Sige. Magusa na may kasimana din sa Manila pero wa pa may balita kung kanus ami makasakay. Bay, nakoy good news. Oh, usa mo na bay? Na nakoy line up. Mo ba? Uy, mayo hinoon. Ako bay, narasad? Aw, manay akong bad news bay kay ingon ang akong kaila. Usara ko no ang iyang mapasod karon. Unsa bay? Pero ay kabala ka bay, ingon siya, pwede ra ko no nga mga apply ka sa laing nga kompanya. Ug samtang mga apply ka, libre rang imong pagstay din, he. Bay. May pang akong amigo na kasakay na. Ako, saon man din ako. Pila nala'y kwarta na ibilin ako din niya. Ang mga pagkaon din para maging mahala. Wa pagyukoy kaila din Ay, saon ka din ako. Hi, Pogi! Oh, di kamay ko niya. Magkano? Ha? Dali! Naka-promo ako ngayon. Uy, saan ko saan mo ko dadalhin? Kadit. Sandali. Wait. Bisaya ka? Oo, Bisaya po ka? Gipatagalog pagid ko nimo ha. Bisaya man kang dako. Sige na, paghubo na. Ha? Sige na dayon, aron mahuman na ta. Ha? Ay, kadugay. Ako dali hubo, bi. Uy, kadit lang. Asa na akong bayad? Usay bayad? Hoy, wa ni libre ron, no?
Pa magkikwarta. Unsa? Unya ano ni sugot makadunay mahitabo na to? Basig nalimot ka, ikaw mo ay sigig pamugos na ko. Ang iyong matagaring ikay mo bayad ako. Unsa? Ikaw ka mo ay nagkapabirgin ako. Sa ato pa, sakto gid ko sa kong pangagpas. Virgin pa gid ay ka. Ay, pero nagusik-usik naman ko sa kong oras nimo. Mato na lang ko eh. Kadit lang. Doon na lang ito yung pangutana. Kaning, doon ka na ka din eh. Oo. Pila na sa katuig. Nga naman. Basig doon na kayo naibawaan nga, pwede na akong kasudlan ng trabaho. Kanta ko ba, trabaho tako. Ingla ko ba? Ihatag na ko na yung mga akong numero. Lahi isat ka da. Mo pa ganitong panagkaila. Pero feeling close na kaayo ka. Pero anyway, na ako'y nahibawaan. Interesado magkitaha ka. O lagi. Okay, sige. Kuhaon ako yung mong number and text ang tika ugma kung asa na magkita. Sige ba? Patay ha? Today, saan mo pangan? Scarlett. Ako sa Des Dewey. Asa naman siya? Ingon siya, ano lang ko magpaabot din eh. Di ano naman ka? Dali, sod. Nere ka din yung magpuyo? Oh. Actually, nangabang na ko din eh. Kwarto ra niya akong gabangan. Naas-asa akong kwarto. Gamayam naglugar din no? Oo. Wa ko lang choice man. Mahal man kaayo din is Manila. So, mas mo prefer kog ingon ani lang ang mga abang para at least mas ma-enjoy pa na ako kung makakita. Dali. Dayon. Actually, na ako i-cut sa imong kita karon. Siyempre, ako man may naghatag nimo ani nga sideline, so dapat lang nasad ko'y ako. Oh, Saan mo ni? Unsa ni? mo ni sulo ba karon? Ha? Tepa. Unsa man kong trabaho? Wa pang huwag kamusultin ako. Simple lang. Kung sige buhat na to pag-una na tong kita, maura sa di mong buhaton. Pero this time, imong client is oldie na pero madapa. Ha? Ganit lang. Nga no? Tarong nga trabaho nga kung pasabot. Dili mo na ni. Do you think na ako ikahatag ni mga tarong nga trabaho? Ako gani, pila na ko katuig sa Manila pero lisod kayo pangitag tarong nga trabaho din eh. O kung naaman, pila ra sa kita nimo. Oh. Naa din haning trabaho ang kwarta. O sa pa, sabay kabalakan nimo. Way nakailan nimo din eh. Pero, Sige na. Pag-ilis na diha, pakikitain na to imong customer yung gabi una. Scarlett. Ano yun, sana? Diba sa usa lang kagabi eh? Naanak kay 10,000? Pero Pero unsa? sa tinuod lang, di pag ko kamawan ni Butanga. Dili ko suwito. Gusto ka tadloan ti ka? Ha? Pero syempre, doon ay bayad. Pero ayaw ka pala ka. Doon na kay discount na ako. Nigda magug ka? Maneho na dayon. Ako'y bahala ni mo. Ha? Dali. Sakit ko nun sa may kipati ni Murang Kariwan na. Scarlett. Scarlett. Tugnawa, oy. Tugnaw gini din sa akong kwarto kay wa man itarong bintana. Kanya wasay kisami. Ato kreditso. Scarlett. Pwede kong tapos. Sige ba? Bayad do sintuso. Sige. Papa, kainit sa mong lawas. Abi ni mo, feeling na ko, matuman na rin mo imong pangandoy nga makasakay ka puhan. Basta, magkugi lang gid ka, ug igumpasan siya. Ang uban ganit din maabtan og tulo ka tuig una pa makasakay. Panangnit, makasakay na ko.
Ug kung manguyab ko nimo, hatagan ka ko imong chance. Ha? Ay, kadiyot ragod kay matubang ko nimo. Unsa di mo giingon? Scarlett, nagkagusto ko nimo. Joey, Mahal ta ka. ako pa nimo mga tug na ta. Takalitan ng tingali ka. Scarlett. Joey, antay ka lang ha. Baka malapit na rin yung sampa mo. Sige po, salamat po. May itag makasakyan ako. Arong mundan ko ning akong pagkakulboy. Muda man manawag si Scarlett na ako. At doon ka na ko siya siyang gabangan, no? Basta lang masaan ako eh. Musulit sa hiti. Rerenta ka ba, iho? Hindi po. Yung kaibigan ko pong si Scarlett, andyan ho ba sa itaas? Ay, naku, wala na. Nung isang araw pa, Sa pupunta niya? ang balita ko, may sugar daddy daw yun. Baka nagsama na sila. Wako makasabot sa kong gibati. Bisag pila pala may kabuhan ni Scarlett nga nag-uban, pero murag nidot na siya sa kong kasing-kasing. Bisag nahibaw kong daghan pa ko wa mahibaw niya. Pero unta, kung gihatagan lang ko niyang higayon, andam kong murisgo. So pagkakaroon, naguhat na lang ko sa akong schedule para makasampa. Dinilang kutob. Dagang salamat. Sorry, man. Joey, nga taga Dumanhog, Cebu. Uban sa awit nga iya kita ngayon, awit nga nagkalahan, Raining in Manila. Kung kaagi, gibahatan ng doha sa radyo ni Jelly Hata, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga sugan ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kalabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Ariman Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Handun sa sunod na kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.